Posible ang domino effect o pagsagunsun sa epekto tungod sa gipaabot nga taas nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo lakip ang sa utility industry sama sa kuryente. Busag gipaabot sabang pagsaka sa generation charge sa kuryente sa mga musunod nga bulan nga makaapekto sa electricity rate. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa overall residential rate sa kuryente sa bulan sa Pebrero sa Davao Light and Power Company, ana sa 10 pesos and 30 centavos per kilowatt hour. Mas ubos kini og 1 peso og 42 centavos kung itandi sa rate ni adtong Enero. Apan sa gipaabot nga taas nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa nagpadayong krisis sa Middle East, gipaabot sab ang pagsaka sa bil sa kuryente. Ang Pilipinas nagakuha og supply sa kuryente sa renewable energy sources sama sa hydro, geothermal, solar ug non-renewable energy sources sama sa oil, coal, natural gas. Daghag mga power plants nato di sa Pilipinas na nagapalit og kanang fuel nila sa laing nasod. So definitely naagi impact ang kaning tension dinha karon sa Middle East. Kay kung musaka ang price of fuel sa world market, definitely musaka po ang pagpalit nila sa ilahang mga fuel, like for example coal and oil. Tungod ni ini, gipaabot ang pagsaka sa generation charge nga nagdepende sa presyo sa krudo sa world market. Nagasaka na og dinhi sa generation. Kani siya on the part sa utility company, for example sa Davao Light, igo ra gid mo palit og kuryente. Kung pila to imong kuryente gikinahanglan mo toy palito namo and amo putong ipasa sa mga customer. Wala mi kitaon na to in short. Hinuon sa karon, wala pay mahatag nga pagbana-bana ang utility company kung pila ang isaka sa generation charge nga mo resulta sa pagsaka sa overall electricity rate sa mga mosunod nga bulan. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.